Si Kristo ming klaro gyud og deklarar nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Lingi ay mong tupad na motuo ka. Natuo. Kadtong wa motuo, makuyawan kita anang gitawag og kamatayon. Pero kung motuo ta ni Kristo, inigtuo nato din agita mahadlok mamatay nganuman siya gud ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Kini diay kamatayon dinhis kalibutan sa mas nahiaguman ni Lazaro ang igsuon ni Marta ug ni Maria, dili ni maoy tinuod nga kamatayon. Kuan ra ni siya mura gitawag og transformation. O pwede sa nato tawgon ang pagpanaw sa usa ka tawo. Pasabot nagpabilin siya nga buhi. Pero mupanaw siya palayo sa iyang lawas, kay kining atong lawas yutan-on mani. Nya unsaon man nato pagsiguro nga nituo ta ni Kristo o kuyog ta ni Kristo, matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang paghigugmaay kay ang Dios gugmaman, si Kristo gugmaman. God is love. Ana, nya maghigugmaay na ta aporting nindutas atong kinabuhi. Di na ta mahadlok, di na ta kulbaan ug unsay mahitabo, kay naa naman nato ang gugma. Kabantay mo kanang ma-inlove ta, nakasuway man mo no, na-inlove sad mo. Mawa gyud imong kahadlok. Daghan kay kag kahadlok nga mawa. Kanang kahadlok nimo anang ngit-ngit, no tanawan nang manag-uyab, anagis ngit-ngit. Kanang kahadlok nimo anang na ay mga mamarigla diha, adtuon gina nimo bisan pag naa pa na diha mga NPA o unsa diha pinatyanay, basta nahigugma. Nya dinasa na mahadlok ang mga nahigugma nga mosupak-supak sa ilang ginikanan. Si radaan moambak pas bintana. Kay moadto gyud na gihigugma. Di sad mahadlok na way kaon. Kay magtabi ra man ang naghigugmaay, way kan anay. Sila ra say magkaon-kaon. Basta nahigugma. Ngi ko no bilingi ako no imong tupad ing na nahigugma kanako. May pangutan Kung nahigugma sa kas imong isig ka tao, di sa ka mahadlok mo welcome niya. Nya namay sugo kanang gitawag og part sa atong corporal works of mercy. Dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Dawata sa inyong balay ang mga way balay. Be ko no, hunahuna ako no. Higugma ako no ng mga siga kaig mata, unya daghan kaig patik. Kagot pangipon. Unsa man mo papuyo mo ana sa inyong balay. Ika no be. Mo papuyo dili. Na so good na yun. Ayaw lang sa pader kay unsa niya idangatan nato pader. Mao na kay wa man ka mahigugma. Si Kristo ni puyo uban kanato nga mga adik sa sala, adik sa garbo, adik sa kasuko, adik sa pagpamakak, adik aning mga kalaway sa kalibutan. Mao nang pag-anhi ni Kristo dinhi puyo siya uban kanato, wa siya tagaig balay, wa siya tagaig respeto, gisakit siya, gilansang pagyud nato sa krus. Ingon ana ang gibuhat sa kalibutan. Nahadlok ba si Kristo? Wala. Nganuman kay gugmaman, nahigugmaman siya nato. Kanindot unta ang atong mga politicians ba, labi na din sa Pilipinas. Human naman tong suna gahapon. Ambot, naminaw mo sa suna. Paminaw sad mo. Ako nilakbit-lakbit kong paminaw sa social media kay sa tinud-anay wala naman sa kay ko'y interest no kay tulo na katuig ang suna wa may nahitabo nga maayo. Igo raman anas ba kutob ang nindot. Nga akong na katawan gahapon kay giapil man og adlib sa suna ni President Bongbong Marcos
nga ang bag-o kuno natong champion sa boxing si General Torre. Giapil ba in that very formal and official statements nga gitawag nitong State of the Nation Address, pag humaniyag mention sa atong mga Filipinos nga mga champions like nila ni mga naapil ba sa mga national kuan ba kanang athletic nga mga records, Manny Pacquiao, kitsa pa tong mga na champion, iya manggisumpay nga hinoon mura tog joke pero mura masag tinuod kay ni barog man sad si General Torre nga mura sad siya tinuod yung champion ba. Nakaingon ko, gugma pa ba ka ang nagtukmod ato o garbo? Unsa inyong tanaw? Kay akong gitanaw ba atong pagka-Domingo, nagsugod na sa dihang si Baste Duterte niingon nga kung magsuntukan tayo, mabugbog yun kita. Ana ba? Unya gi-take to ni General Torre, Chief of Police, na gi-challenge siya. Ya, kay boxer man day siya by training, mo nang nihagad siya boxing, nihimo dayon siya schedule. Nihimo siya schedule ba? Pero wag na gi-confirm ni Baste Duterte nga mag-boxing gid sila. Charity boxing kuno. Nakaingon ko in a very kana ganing costly kay nag-sit up gid sila ring dito sa ito nga gym. Sa ito nga gym. Nag-sit up sila ring na ay referee na say paso-paso, tawag-tawag, o niya, kay Wakman gyud makon, ilasang giiphan, daghan sa mga pulis dito, hasta pang atong kaning sekretary ba na sa DILG, dito gyapon ni Tambong. For what? Nya kinsa may magboxing? Ang chief of police o ang acting mayor sa Davao, unsa may ilang gipreparar para sa ilang boxing? Kanang push up nga way klaro. Sukmag nga way klaro. Dili ka na insulto sa atong mga boxers. Magboxing mo dito simbako og nito nga pasad gyud si Baste Duterte. Nya wa sila yung mga training na klaro. Nya tiguang na sad. Wa gani check up, wa gani weigh-in og pareha ba sila og kanang timbang. Simbakog mga matay sila or ma-disable. Nganong nitugot man ang ato mga officials? Labi na gyud sa game and amusement, nitugot man nga i-set up ang maong boxing schedule nga wa man gani analysis kon physically, mentally ready ba sila? Og fitting ba sad sila anang maong game? Unya, i-publish na to worldwide. Unya, i-declare panahon sa SUNA nga bag-o na to ning champion sa boxing sa Pilipinas. Nakaingon ko duwa na lang o kaha ng insulto o nagbugal-bugal sa intelligence, sa kinabuhi o sa dignidad natong mga Filipinos, ang atong mga leaders karon, ang pipila ka mga leaders. Nakaminos na gyud maayo nato nga mga Filipinos. Hain naman ang atong mga professionals, mga politicians. Nganong dili man mo react ani? Nganong mamakpak man hinoon na marog pa, pakpak. Ingon ana na lang gyud kaubos ang atong moral, ang atong dignidad tungod ni kay wa na ta magsentro sa gugmas Ginoo. Kung nahigugma ang atong mga leader sa mga Filipinos, isaka ang atong dignidad isip mga Filipinos, di nato pakauwawan sa worldwide nga entablado diha sa social media. Bugal-bugalan ta sa ubang mga leaders. Pangita kunog nasod nga na ang ilang chief of police makigboxing nga way klarong schedule
magsulob-sulob og gloves, unya mag-schedule og iya nga wa gani kontra og mo declare nga champion nga wa gani makaboxing, wa gani kontra, wa gani klarong training. Pangita ko ng chief of police in normal situation sa mga nasod nga nagbuhat ana. Nganong gibuhat man nato dire? Pangita sa kunog presidente nga naghimo ana ang iyang chief of police sa iyang State of the Nation address, i-declare na niya either in joke or unsa in that very formal State of the Nation address. Wa sad na mahitabo. Ang wa ni nun isguti ang atong grabing mga billions nga nawa, mga baha nga way kutap-kutap, kagutom o kamahal sa paliton, unemployment, way mga solusyon ani. Naggasto hinoon atong maong baksing-baksing nga way klaro. Kwarta gyapon to sa atong nasod ang gigasto ato. Kadtong mga nanganambong dito, kadtong pag-sit up sa referee gibayaran man sad to. Nya di ka to gastos atong nasod para anang gitawag og bugal-bugal nga duwa, kana ganing mga exhibition games, ato pa maganing timbang-timbangon, pananglitan din mo imbitar ta og duwa, basketball, maingon ta kinsa may mang duwa, ingon kanini ang school, ang ilang varsity, kinsa may kontra kani nga school, ayaw lang na oy kay wa man ay dag-anan god, kuha man na boring man na tan-awon, ilubong ra man na sila, ana ba kamautang mo timbang-timbang ba nya yun kani nga school nya kisa may kontra kani kana nindot na kay pahit kay na sila. Unya unsa may atong i-analysis ni General Torre og ni Mayor Baste, unsa man what attracts us? Bugal-bugal sa mga politicians o sa ato mga executive departments. Mga igsuon, iampo nato nga mag-anam unta tagka-mature. Kanini ang mga buhata ingon ani, buhat manis mga standby, buhat manis mga bata, nagkanabang way laing lingaw ba? Para namos una gud putos-putos dayog sako dire o kadang na ang mga panapton, boxing ta o may gloves dito sa bukid, bisag dako pa ka basta mo sukol ko nimo putos lang diyang kuan para dili kay mabunog ang naong sinok magay dayon buhat man na sa mga kanang naabas kuan ba sidewalk. Pero ingno nato nga ikaw mo'y head sa usa ka dako kayong institusyon sa kapulisan sa PNP, ikay leader sa nasod, ana ang atong ipakita. Muna nakaingon ko, gugma pa baka ang nagtukmod ani. Kaya kung mahigugma ko nimo, i-promote gyud ti ka, ninduton gyud ti ka. Kung nahigugma tas Pilipinas, ninduto nato ang Pilipinas ug ang mga Filipinos. Kamo nahigugma mo dinis atong parokya. Kusga. Nya ninduto ninyo ang parokya. Nindot na atong kumbinto. Naibaw mo pilay utang diha. Naibaw mo no. Anya, nindoto na ninyo pagbayad ang utang. Palit og slot. Kana. Ipalit na lang nag-slot ang atong gamiton anang mga murag dili kayo nindot nga mga kuan kanang para ragis imong kaugalingon. Ipalit ra gud nag-slot. Atong gamiton sa atong kinabuhi nga Kristohanon, ibayad nato sa atong contractors, ibayad nato diha sa balay nga atong giguba, gipaguba ra ba yung taon tong balay nilang kafe, atong bayaran aron mga lipay tang tanan. Ug mao na ni ang atong image kaning simbahana karon, kaning ato dinhing compound sa atong simbahan, hangtod naman ginis hangtod, anhi mo dinhi hayaon, anhi tingay mo dinhi misahan. Pero mao na gini, nindot na gini siyag naong og tungod ni sa mga taong nagsakripisyo, balay nila dihang kape, gitugot nga maguba. Atong mga contractors ni trabaho bisag wa ta kabayad. Kitasan nga mga nagpahimos ani, kawa man mi kasaka diha Father, pila ra man kabuk makatog, dili na na moy atong kwentahon. Ngano man ang manghigdaan ng kumbinto, mga pari
o mga nag-alagad sa simbahan. Kung maayong pagkahimutang diha ang pari, maayo sad siyang moalagad sa atong parokya. Di ba? Di sa ato pakitang tanan makabenepisyo. Mag-ampo sila, tanan, makabenepisyo tang tanan. Ay, pag-ingon, Father, di na siya kuan diha niya ang katunong wa maghimos kumbinto, mao na noy mohigda. Kung mao man atong mentality, ang sobra 100,000 nga nagsigig palit og slot, atong ibutang diha sa kumbinto. Kay pulos man ta nakatampo diha, dili na mao'y analysis. Kung kinsa may authorize nga mopuyo dinhi isip pare og iyang mga kauban, mao'y papuy-a ng kumbinto nga atong gipanindot. Nya kita padayon tang mo trabaho unsay atong role. Ako kay ang akong role bayaran man ning 70 million, magsige ra jud kog baligyag slot. Mao ni akong role. Makahigda ko sa kumbinto, dili na. For sure dili na. Unsa may akong buhaton? Malipay ko nga nakatabang ko pagpabarog o pagpakumpleto ni anang maong balay sa simbahan. Di ba? Ingna sa na imong tupad, nalipay ko nga nakapalit kag slot. Ina. Ana. Okay. Atong pakpakan ang ato mga namalit og slots. Inaot sad na kita makahinomdom kanunay og ang pari sad nga mohigda diha dili lang karon hangtod sa sunod pang mga katuigan kinsa pay maasayang pari diri makahinomdom unta sila og ma-aware nga kini diayng kumbintuha sobra 100,000 ka mga tao ang nagsigig balik-balik og palit og slot hangtod karon. Wap mahumag palit og slot, makahinomdom unta. Dili unta mag-ingon-ingon nga ako'y how dinhi, ako ning gubon, ako ning osbon. Maghunahon na unta siya, pila ka mga pobre og arang-arangan og mga dato nga nagtinabangay ni ana, why maka-claim ana, no? Na karon i-update na sad ta mo sa atong padayong pagpalit og slot aning God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 18,621 ka slots, napay 681,379 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot na sag 86 ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Pakpakan na to ang namalit. Padayon lang itag palit ani. Before we know it, nahuman na nigpalit. Og naasay mo gusto mo pakyaw, ingon pader, ako nalay bayad ana, mga 60 million ba iyang ibayad? Di. Ato na lang sa nang ibutang diri, pila man naka-slots ang 60 million? 600,000 ka slots. Kanindot unta no, moingon ko ugma. Pero din hiwa mangitay nga nagisulti. Nganong di man ta mo sultigngan tungod kay kada slot equal na sila. Kung mo palit kag 1 million ka slots, equal ra na sa 1 slot in the eyes of God. Kay mo man ay imong gugma, mo man ay imong gi-share. So di na nato kinahanglang mensyonon nga si kuan ihatag aning pila ka milyon sa matas Ginoo, equal ra na. Ang gugmay iyang tan-awon, ang gugma sa paghatag, ang gugma sa pag-apil. Muna kamong nahigugma, congratulations. So karon, unsaon man pag sabot aning atong slot, mao ni ang minimum donation kaning 100 pesos. Minimum donation. Ang maximum, wa nay maximum. Bisag asa kotob ang imong gugma. Nya unsaon pag palit og slot, akong usbon sundan ning atong official information, atong bank accounts, mao ning atong mga bank accounts, tan-awan din sa atong screen ang atong GCash numbers. Sa pagkaron ang akong GCash dili pa pwede kay inigsod pa ni next month o niya og kwarta padala kinira sang mga ngan nga nahimutang dinhi mo ipadadi. Unya kun ako inyong padadaan, ayaw iagi sa Western Union kay gi-block na ko sa Western Union. Masayang ang effort, no? Nana.
So mo na si atong pamaagi. Unsa may atong madawat kon mopalit tag slot, usbon ni nako ang title sa atong slot mao ang grasya nga atong madawat. Ug unsa may title, God's reward and complete elation or complete joy. Mga igsoon, kining maong kamatuoran sa gugma, mao untay muhari sa atong kinabuhi, labi na sa atong simbahan ug sa atong nasod. Mahunong na unta ning murag mga buhat nga dili gyud bungas gugma, mao nang musangko na lang hinuon sa kataw-anan, pakauaw ug bugal-bugal sa mga tinahod kay nato nga mga katawhan ug mga posisyon, mga opisina sa atong gobyerno o kaha sa atong simbahan. Mainsultuhan ba ang opisina? Ang opisina sa Chief of PNP, ang opisina sa Mayor, o kaha ang opisina sa atong Executive Department. Dili na unta mahitabo kada. Kay luoy na kay ta mga Filipinos. Hapit na ta malumsay sa utang, nalumsan sa baha, daghan naging nangamatay atong baha, punan pagid aning kauaw, ihilamos lang ni nato tanan. Ingin ana sa mata sa international eyes, ayaw oy, bawion ni nato. Mao na magampo ta, maghigugmaay ta, magpasaylo ay tang tanan. Nindog.